Ah, among kakawan, guys, nagbanding-banding. Dayaw, eh, Among dayaw. apo oh, si Dudong As-As Matthew. Muni Up, up, up. nindot kay bandingan diri sa bukid, mga kakawan. Dug. Dudong As-As oh. No, nagpasilong sa iyahang kakaw oh. Iyaha maning ilaha naman ning kakaw, Dudong As-As na naglakaw-lakaw. Na kay ilaha naman ni bahin papa niya. Dong. Ilaha na ni Dudong As-As kinaangkon ni papa niya nga yuta. Nagsus kapangga sa among apo oy. Eh. Sayo, Pi. Sayo. Ah, anak gyud. Lakaw-lakaw sa iyang kalubian, kakawan. Ah, kasagingan pa gyud. Oh? Kapangga sa among apo. Nagsuroy-suroy man diri sa bukid. Matubag gyud siya tawagon. Ah, pabor kay suroy-suroy diha. Mao ning anak sa ako ang kung anak nga si Dudong Pidot. Tara ang mama. Ay, nga to ni si ang Papa Pidot. Nag bu mi sa mga kakao dire. Mani area din ni Dudong Pidot nako. Kung anak. Tara iyang asawa. Taon, ingkan ka biskwit? Hoy, sa kadong kapuya ginako dong oy. Charap, charap. Charap, charap. Ah, sayaw pa siya. Tog. Ah, Turon. sus, sayaw nga.